na ay duha ka importanteng pagtulunan nga atong makuha karon sa atong ebanghelyo ug sa pagbasa. Unsa maning duha para nako kining pag-antos o kining dili magbuwag ang banag asawa. Mao ni siya duha nya connected ning duha. Kung dili gani ka makigbuwag sa imong bana o sa imong asawa, mag-antos gyud ka. Di ba? So kanang tao nga dili mudawat sa pag-antos, dako yung posibilidad maabot yung panahon makigbuwag gyud ka. No. Muna sa unang pagbasa, giingnan ta diri ni Santiago mangyapon nga ang pag-antos di ay maoy atong saman maoy makapabulahan nato basta mag-antos ta. Kay ang mga propeta si Job o hasta si Jesus o si Maria ngano man silang nabulahan, nganong tuan naman sila sa langit, ngano man nga si Jesus nahimo namang King of Kings and Lord of Lords, ngano mang si Maria nahimo namang Queen of Heaven and Earth, nganong si Job nasumpayan mag laing pila to ka tuig, 150 ka tuig ang iyang edad, o nabalik ang iyang mga anak ug ang iyang bahandi tungod kay niantos sila. Kamu kusog ba mo muantos? O reklamador? Kanira ba kunong reklamador matud pa diri sa unang pagbasa silutan sa Dios? Ang reklamador ba? Nang kusog ka bisag unsang klasiha sa reklamo. Kay ang gusto gyud sa Ginoo kanang way reklamo. Mao man na kanang unsa maning suffering or unsa maning sacrifice. Sacrifice means unsa man ang sacrifice? To suffer or to accept pains without single complaint. Mo na sacrifice. Kana bang mudawat ka nga wa gyud bisan usang reklamo, bisan pas imong kasing-kasing o sa imong hunahuna way reklamo. Kay naman sa uban nato di tinuod mo reklamo sa bakba pero ang kasing-kasing ug ang hunahuna sige nagreklamo. Di ba? Karon wa pa mo magreklamo aning nagwali. Sige pamaligyag slat. Wa mo na. Ayo. Digid mo silutas Ginoo pero kanang sige reklamo na mo reklamo sa pare, mo reklamo sa mga leaders, mo reklamo sa bana, mo reklamo sa asawa, mo reklamo sa anak, kana silutanan gid mo ana. Mo na hinumdumi. So congratulations sa mga kusog mo antos. Bisag unsang klasihas pag-antos pero ang sentro gyud pag-antos kana bitang tumano nimo ang imong saad. Kanang muantos bitaw kag tuman sa imong saad, heroic kaayo nas tanan. Unsa may saad sa banag asawa inig kasal? Sukad karong adlawa. Unsa tanay isulti? Sunod. Kisay makasumpay. Bisan unsay mahitabo. Kana yung punga. Musugod na ganay kong payaw-yaw ana sa akong kaslon. Mingon ko na, sugod na sa pamakakay. Ilang na yung kusgon kay ako sa ipakusog kay usa ra goy microphone duol na ilang baba dito di lagi nang kusgon itugot Ginoo nga kami magkahiusa sa kasing-kasing og sa huna-huna sukad karong adlawa bisan unsay mahitabo sa kasakit og sa kalipay sa kahamugaway og sa kapitos sa sakit og sa maayong panglawas hangtod ang kamatayon mubulag kadamo. Kupot-kupot mas kabot ang mga buangon dagkong.
Drama-drama lang madayon kay naam sa kamera magsige man sa picture video totok-totok pa sila labi kita daw ang pare gud ladok-ladok laslaway ako kasuwayan nila kasuwayan ni wa man mi anang sa ara ngadtos Madre wa mi musaan bahala kadang Madriha kag mamatay kadiha wa mi pero kamong na nagbinyo nindot kay mugsaad oy mo na kinanindutan pero timan sa pagtuman ni ana magantos ka. Si Jesus po ningon mianhi ko aron pagluwas kaninyo mo nang murag ang simbahan ang katawhan mao'y gihimong asawa ni Jesus. Unsa may nahitabo niya? Purting antusa nabitay sa cross pero nireklamo ba si Kristo? Naa ba siya single complaint sa dihang tamparo siya, gilarot iyang bungot, giludan iyang naong, gilatigo siya sa iyang gihigugma. Ang katawhan mo ito iyang gihigugma god. Gikulata siya maayo, gipurong-purungag tunok, gihubuan pa, gipapasan pa sa krus, gibitay pa sa krus. Nireklamo si Jesus? Wala. Si Maria nireklamo? Wa tingali masuwat, basi nireklamo to. Wa gyapon. Ilhan man na nimong moreklamo kay ngano man ang naong mukusmod. Sige, kakita kamo mga asawa, kita mo sa inyong bana nga porting hubuga, mo smile mo o mukusmod. Way labot nang mawa maminyo kay otro man san mo kusog kay mukusmod. Mo bitan ang wa mo maminyo kay pagduol pala sa laki ninyo, di ang kusmod na mangudaan. Di-anticipate naman, nasa nibuang muna ayaw. Kamo mga asawa din di mo mukusmod. Labaw na mo makakita mo nga ang gikainom sa imong bana purting mubuag short nga gipunayag hapyod-hapyod. Di mo mukusmod. Congratulations sa relax ragnaong. Congratulations. Labi na gyud mo smile, kana bulahan gyud ka. Muna si Maria giingon bulahan ka sa mga babae nga tanan. Nganong nabulahan siya sa babae nga tanan? Kay wa gyud mo kusmod yang naong sa dihang si Jesus gikulatag maayo. Wa gyud. Sa dihang ni budhi si Judas, wa gyud mo kusmod, nihilak lang, pero wa mo kusmod Yang sunod, di mo muyaw-yaw. Di mo muyaw-yaw. Kamu mga ginikanan, dili mo yaw-yawan sa inyong mga anak. Di ka nang yaw-yaw, reklamo naman sana. Reklamo. Ang pare, di mo yaw-yaw. Inyong sa tang unayo, no? Otro sa ning silutanan. Nya kining tao nga kusog mo antos aron tumanon ang iyang saad, makatandog yung kasing-kasing. Muna si Jesus nakatandog gud siya kasing-kasing. Mao man ni ang kaluwasan, magsugod man na sa pagkatandog sa kasing-kasing. Conversion ba? Conversion. Gahapon naka-experience kog makatandog, duha ka buok akong na-experience. Ang una ni anhi dinhi nga nagsungkod. Layo kay silang lugar. Duwa dinhi sa Cebu. Nganhi gid sila kay mopalit og slot. Nya mo bisita sa dinhi sa simbahan. Ang iyang tuong tiil kaduhana na fractured. Gulang na sad siya. Pero antos ki siya ana lisod og lakaw. Nako hasta no gagtan-aw ko niya ba nako ning anhi gyud aron lang mo palit og slot ni ay mga maik ig tiil. Ora mag kusog ba kay moagi diha di man mo kuan. Mo ni ang una na kong experience kagahapon wa sa dangtig mga pila ka oras diha na say niari taga dinhi siya Cebu pero layo ba dapit dito south mao gihapon cancer survivor nya karon naka-survive siya sa cancer kaduha gid siya na treated og cancer unya ning saad magid siya nga moadto siya sa dito ba sa Portugal ba mo pilgrimage gid siya didto nya din aman niya makaya kay karon vertigo naman sa dangiya magsige ko siya kupot anang bangko kay mura muwara lagi niingon siya siyang kaugalingon nga ni ana man gid ka mahal nga birhen
mo anhi na lang nako dinhi i-donate ang ako untang gastuhon ngadto. Mo tong pagsulti niya, anhi na lang ko mo donate Pader sa akong gastuhon ako. Salamat intang dako-dako gini kay ako din gikwenta-kwenta mo pilgrimage ka mo gasto kag mga 200,000. Dako-dako gini. Nako tingali daan pagid sa pocket money mga 250,000 ako una-una. Gihatag at chiki man gihoso dogoan sus pag-abli nako 520,000. Kinangana nya galisod og lakaw kanang kuan kayo kanang sinukod ba kay matumba lagi siya. Ingon din siya nga lipay kay ko Father nga ni anagid ang mahal nga birhen din. Una, ako na lang siyang sugaton pero pabilin gining akong commitment Pader nga kung himuon lang ko sa mahal nga birhen nga mo arang-arang mo adto gyud ko didto. Nakuhalawa dili gid ini ingon nga mahal nga birhen din alang ko mo adto ha nya kanina lang napagyapon siya saad nga mo adto gid siya didto. Kay iya man jud kuno nang kalipay. Kana bitaw gaantos na taong nagantos nakahatag og dako kay kalipay sa pari. Mo nang nagtanaw ako ka no ug di na ko hapit kalakaw. Moingon pa ba ako mo atimang yapon ko aning parokya ana labi na gyud paantoson gid tingali ko sigihan ako glibak diri kamong tanan kontra na mo nako nganlan ako ninyo bisag unsa na lang mo antos baka gyapon kog alagad no o makig-divorce na ko ninyo. Moingon ko usab pay layo ninyo mga buanga mo diay. Sa tanan akong nahimo, sa tanan akong pag-antos diha, sa tanan akong kuanyo diha, paningkamot, mo ninyong ibawas nako, magbuwag ta ano, mo na dayoy atong subay-subayon. Kusog mo kay ana, ako nga nagtinaro, nya sigihan ko nimo dagmal nga animala ka, magbuwag ta. Wa ko'y rason sa pagpakigtipo nimo. Sobra na ang akong pag-antos nimong buanga ka. Di na ato dayon, no? Klaro na mga naong. Ayaw. Kay ang mag-antos na ay kabulahanan nga gihatag ang gitagana ang Ginoo. Ingka nganong anaon man Dios Ginoo kay ang Ginoo maayo ug maluluyon. Kaning duha maayo ug maluluyon tulokibon kay ning pulunga. Kay kanang maayo ihatag sa Ginoo ang nindot para sa muduol kaniya. Kana bang muduol niya ba? Ihatag niya ang maayo. Kanang maluluyon, kanang kaluoy, para gid na sa paglimpyo sa sala. Mabitan ang gitawag nato si Kristo og divine mercy ang iyang gihatag nato. Nganong mercy man, nganong kaluoy man, kay mga makasasala magud ta. Di sa ato pa kung ikaw nagantos nya gahimo sa kanang maayo lang gyapon kag binuhatan sa imong bana or sa imong asawa nga nagpaantos nimo or sa imong mga anak or sa pari nga nagpaantos nimo may lang gyapon kag binuhatan mopalit lang gyapon kag slot. Ang sa may mahitabo mapapas ang tanan nimong sala tungod sa kaluoy sa Ginoo nya iya pagyud kang pun-an og pakapin. Ang sa may pakapin kalipay, kalinaw, katagbawan o kabalaan sa kinabuhi. Mo tong perting lipaya diri sa Pader pa-picture ta sa nakandugaya na mong lakaw gikan dito padung lagi diri. Dihon-hon ako moabot pag sa adto tas ato bang ayaw diri ari na lang kan. Diha na lang ko anang kanang primero diyang puti. Diha lang ko pa-picture nako. May ni kay makita sa ngariba mga stained glass ba kay siya kanir bang stained glass pa din nakadunit sa kuanin ako amo ba ipa-picture ta kita sa ning stained glass. Ang una-una diya para by buildings luyo himuon onda masig mo donate sa ni anay nana ba ana nga tong halin karon sa MMHD ni abot na og 4,470 slots. Hapit na tamo katunga 5,530 na lang. Matod pa sa akong kaila di kani mga lektor siya Pader hapit na tunga nako tulo na malansad kaadlaw kay pizza baya bento siya day upat pa Pader nako nya i-divide na nimo upat ingon siya tag
kuan tag 1,100 ka slots kada adlaw. Nako na istoryahi na bagoy mo hatag. Pero what ta kay baoy og naay mo kalit og isyog chiki di ay nya mo palit og mga 5,000 slots, di ba? Lisura. Lisura, may lisura sa palandongon, ano mo naglayo kinas tinuod, di ba? Makaana ta pero mo lagi na. Depende sa mga tao nga malipayong mo anto sa Ginoo. Kay og dasigon kas Ginoo sa maong buhat. Dako kaayo kag mahimo. Mao to kato last year kaning mahal nga birhen sa Fatima or ang mahal nga birhen Maria. Kon kay ni siya kanang usa ka mapinanggaong inahan. Katubitang among inahan sa una, magtipig-tipig man to siyag pan. Nya kanang perti na ginamong kanang gihidlaw na gyud maayong pan ba. Nya perti sa namong pobriha. Iya ditong ipagawas ang pan. Bahaw na gud pero iya may ipagawas. Perti ginamong lipaya kanang ang iya ba ang kalipay ba sa anak nga magtan-aw ba. Lo na di pan diya. Murtag mas siyagit. Mom sa to last year, di ba? Hapit man to di na mahurot. Ana, hunongon tanan ni kay segunda patron ta. Mahal nga birhen namang gyapon to. Sus ning kalit lagdaghan. Nahurot lang dayon ang 11,000 ka slots in few days. Di ba? Kami 5,000 na lang noon, di ni mahurot naunsa. Pero dipindi gyapon as Ginoo. Ug di sad mahurot, magantos ta, di ba? Bulahan kita ni kay magantos. Ug mahurot sad, atos ang pasalamatan ng Ginoo kay iya man na di man na ako nabitay ning pamisa nako kuan ingon siya pader muhatag gyud ko aning imong slot nako nga naman kahibaw gyud ko nga imo ra ginang gihatag ngadto sa mahal nga birhen nako di pa San Vicente dili ra mahal nga birhen na sa San Vicente siya kanus am na mahuman imong mga slot pader nako hangtod sa kamatayon. Nagudi ani mahuman ang mga project sa simbahan hangtod sa kamatayon pero para ako wa na dugay nang nahuman kay kada nako dupa kulikta man wa na ko maginhanlag slot para nako pero mamatay ko nya wa mo ikabayad sa lungon pag slot no bitaw na atay slot ron kay aton taga-as father arang-arang na lungon tag 40,000 na atay tag 400 ilang na 40,000 400 katag pilaw na 100 adi day sakto tag G sa gani day sakto no 40,000 nya 400 ka slots pilam na 100 40 katag 100 per slot ana lagot baratuha lang kuha lagi ng 40,000 nya labi na kay bawo silang ang namatay ang katosang kusog ay maligyag slot Jesus madugangan pa na napa mo'y pangkapi ana yung gatas ay lang sa kog bilari og dugay anako yung hangyo og mamatay ko kuan lang mga 2 days labing dugay 2 days lang nya ayaw jud kog ipakrimit ang mukrimit nako may impierno yun og makubid ko nya ingon sila nga kinahanglan pusta lang kog habol nya idasok dayon dito sa yuta nya tabuni di na paano na ay lang jud kog ipakrimit-krimit kay kontra man ginana kong krimisyon na ha kay ang akong lawas giisip gini nakong templos Ginoo gipahimuslan ginis Ginoo gigamit bisan dili takos nya ako nanong ipasunog na di ko bahala ng Ginoo mulataan ni dito lugnanan kay lataonon sa ni kay naong pa lang ani lata naman daan so sige lang pero ay lang yung sunuga inyo ko sunugon ako nang gipanugo ninyo kay basig hapit na ni mamatay no pero oy sus kanindot magantos ta bulahan kita sa tanan sige na manindog na ta